package of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa ninyo. Maanaw sa kanimo. Ngaigsuon ko diha ni Kristo, ato kining ihalad nga santos nga misa alang kanila nga nagsaulog sa ilang adlaw nga tawhan or wedding anniversaries. Ug sila nga nagsunod kanato diha sa telebisyon ug alang sa tanang mga katuyuan sa mga tao nga miabag sa apostolado sa CCTN ug alang sa tagsa-tagsa nato ka mga katuyuan nga atong gidala karon gibaon agig pagsaulog niining misa sa ikakauhaan og 8 nga Domingo sulod sa tuig sa kalendaryo sa simbahan. Aron maandam ta sa pagsaulog nining misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugi
Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. O Ginoo, among hinabang ug mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarug diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Miadto si Naaman sa suba sa Jordan, ug mitunlob siya makapito, sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios, ug nahiuli ang iyang pamanit sama sa panit sa usa ka bata. Unya si Naaman ug ang iyang mga kauban mibalik ngadto sa propeta sa Dios ug miingon, karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan, gawas sa Dios sa Israel. Busa dawata kining gasa ko kanimo. Apan mitubag si Eliseo, ingon nga buhi ang Ginoo nga akong gialagaran,
Dili gayud ako mudawat, bisag unsa. Namugos sinaaman kang Eliseo nga dawaton niya ang gasa. Apan midumili si Eliseo. Unya sinaaman miingon, kung dili mahimo, naghangyo ako kanimo nga hatagan mo ako yuta, nga madala sa duha ka mula, kay sukad karon dili na ako mohalad og halad nga sunugon, ni mohalad og mga mananap ngadto sa laing mga Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot, ang iyang balaang bukton, nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay ni Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita, sa kaluwasan nga gihimo sa atong Ginoo. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom.
Kinutlo gikan sa ikadahang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Jesucristo nga gibanhaw nga kaliwat ni David, sumala sa mayong balita nga akong giwali. Nagantos ako o gigapos gani o kadina sama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga naa kang Kristo Jesus, inubanan sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon, kung namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinud-anon man siya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, Jesus, magtutudlo, kaluy-i in town kami. Nakakita kanila si Jesus og miingon, lakaw, o pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik og nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Ang maong tawo Samarianhon. Unya miingon si Jesus, dili ba napulo man katawo ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Ngano man nga kining dumuduong maormay mibalik aron pagpasalamat. Ug miingon kaniya si Jesus, tindog ug lakaw, ang imong pagtuo mao'y nakaayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Bulahang Domingo kaninyong tanan. Maayong buntag sa tanan. Dis murag nagkusog ang tubag, no? Buhi giday ang tanan, no? Salamat nga gitigom kita sa Dios karong adlaw, karong mga orasa aron sa pagdaig, pagpasalamat kaniya isip mga Katoliko, Kristiyano nga mga binunyagan ug sumusunod sa Dios. Daghantag
ikapasalamat kaniya karong mga taknaa. Ilabi na sa nangagi nga mga dili tiaw nga pagtayog, no, pag-uyog. Apan ania kita nagampo, naghalad ni ining maong misa ug hinumduman ta ang atong mga kaigsuunan nga naningkamot pa in town to recover. Sama di naaman diha sa unang pagbasa ug sama sa napu ka mga sanlahon nakasinati kita og mga kaayuhan. Usbo nako, sama ni naaman diha sa unang pagbasa ug sa napu ka mga sanlahon nangaayo, nakadawat sab kitag mga kaayuhan gikan sa Dios nga gamhanan. Siguro ko nga ang ato palang pagmata sayo sa buntag, that's already a blessing. Makaingon na ta, dako na gyud na siya nga kaayuhan nga atong nadawat. Ug padayon ta nga nakasinati sa makagagahom ug makaluluwas nga gahom sa Dios. Gikan sa inyong balay, gikan sa kwarto, paingon aning kapilyaha, dako sa kanang kaayo nga nasinati sa Ginoo. Wa diri nato na pandol. Wa ba ka diri nato nga nagbagulbol, no? Amot lang ka sa uban, no? Asa na ni? Asa na mo nang dugay mo oy, naman malit ta taning. Na ating pipila, no? Pero dako natong kakita tata sa dakong kaayuhan nga natagamtam nato, pipila pa lang ka mga oras ni ining adlaw nga Domingo. Ug tungod ni ana, makaingon ko, unang punto, gratitude is our loving response to our being gifted. Gratitude is our loving response to our being gifted. Naraninyo inyo pa ng memorization, inyo ba ng bawnon, ambot lakag muuyon mo. Pero musugot tag sadi, ang atong ikapakita nga response, tubag sa atong pagkadawat sa mga gasa, sa atong pagkaginasahan, dili unta kita malimot sa paglitok o pasalamat. Gratitude. Na ako'y nabasahan, nya mura kong nakuratan. Kay dili di ay tanan maantigo mo pasalamat. Kay dunay mga pipila nato dinhi, dili inuon tanan, maglisod pa og appreciate sa iyang pagkaginasahan. Maglisod og tanaw sa mga butang nga maayo nga miabot siyang kinabuhi. Maglisod kay tungod. Daghang mga miabot nga pagsulay, nadaog sa pangpangluod, nadaog sa tumang kahiubos, nadaog sa grabe nga mga pagsulay, o baka mga pagtamay, nya murabitag muubos na ang self-esteem. Wag yun ko'y ayo. Ay, wag yun ko'y maayo nga mabuhat. Ang uban, kusog na mo label silang kaugalingon. Bad person man ko. Wa man yun ko'y ayo. Di man yun ko kamao. Lisod ang pagpadayag o pagpasalamat kung kita mismo, kung ang usa ka tawo mismo, dili makakita sa iyang pagkaginasahan, dili ka-appreciate sa mga butang no matter how small, nga nadawat niya nga kaayuhan, ug usahay ang something worse pag yun, di nata willing to receive goodness. Para nato ang mga maayo nga ihatag sa uban, kulbaan na ta
kay unsa kahay giapas ini, unsa nakan sa kay paabot ani nga balos. Kuyaw na siya, mga igsuon. Di ta kakita sa mga kaayuhan nga atong nadawat, bantay ta. Kay musugot tag sa di naarabag yun. Pipila lang to akong gihisgutan sa unahan, gikan sa pagmata, hangtod sa pagpaingon nato dinhi. Hinaot mga igsuon, maantigo ang matag usa og dili maluya to practice this kind of loving response to our being gifted. Gratitude. Nagmata pa mo? Tiwas ko ha, katapusang punto. Kung atong tanawon ang nahitabo ni Naaman ug sa nahitabo ni ining Samaryanhon nga mao'y nibalik pagpasalamat, naay detalye diha nga nindot ato sad makita o baka ato mapahinumduman atong kaugalingon kining value of pagpasalamat, kanang pagkamapasalamaton. Kay naarabay uban musugod nagpangita nga mapasalamatan. Ay, sus ka, grabe ato niya eh. Wag yun ka, kuan, sumuman sa kong gibuwat. Grabe niya eh. Usahay maunay ato, magpangita na sadta, no? Pero tanawa ang nahitabo sa unang pagbasa. Wag ito mo dawat si Propeta Eliseo sa murag offering ni Naaman. Pero si Naaman as a symbol sa iyang dakong pasalamat sa Dios. Doon nato siya gipangayo nga yuta nga iyang dadon balik sa iyang dapit. Aron ang iyang i-worship mauna ang Dios sa Israel. From being pagan, ni acknowledge si Naaman, miila siya iyang gidayeg ang Dios sa Israel nga maoy bugtong Dios nga gamhanan. Diha sa atong ebanghelyo, klaro, nindot ang English translation, pero diri sa Cebuano, Naaman. Pero klaro sa diha sa mga pulong sa Dios o sa gibuhat sa Samaryanhon. Dili si Jesus ang midawat sa pasalamat ug pagdaig. Ang gipasalamatan ug gidaig sa Samaryanhon ang Dios nga gamhanan. Ang Dios lamang maoy gidaig ug gipasalamatan kay siya man gyud ang tinubdan sa tanan. The ultimate source of every blessing, it comes from God. Kani nga detalye mga igsuon, nga dili ta malain, dili ta mangluod, dili nato kasagmuyo, kung humanta mo buhat ug maayo sa atong isig kaingon. Dili ta mabawsan og mga pulong pasalamat. Kay ang labing importante nga kanang tao nga nakadawat, ako nga nakadawat sa maong panalangin, grasya, kaayuhan, maantigo ko mo pasalamat sa Dios. Because the second point is that gratitude is due to God's goodness. Gratitude is due to God's greatness. Ang atong pagpasalamat, iya gyud sa Dios. Ipasalamat nato lang sa Dios nga gipadad-an ta ani nga ginikanan, ani nga amigo ug amiga, kaning kauban sa trabaho nga mitabang nako, Lord. Thank you, Lord,
sa pagpadani mo mga instrumento nga mibulig nako, mihupay nako karon. Salamat kay sis, salamat kay Brad, no? Nga imo kon nga tabangan, imo kong gitaga. Kuanan ni pero dako gyud akong pasalamat sa Ginoo nga naa ka karon sa akong kinabuhi. Ikaw ang naghatag nako kadasig sa pagpadayon. Salamat kaayo. O kita sad nga makadawat og mga pasalamat, mudako kuno ang atong atay, pero hinaot di sa tamalimot, praise the Lord gyud gyapon. Kay kita mga instrumento lamang sa kaayuhan, sa makaluwas nga gahom sa Dios. The gratitude is due to God, for He is the ultimate good. Kana lang akong gibawon nga pamalandong para niining adlaw o padayon ta sa pagsalmot, padayon ta sa atong active participation niining dakong pagpasalamat ni Hesukristo. Mao bitaw na Santos nga Eucharistia. Kaduhog na mo anang meaning Eucharistia, thanksgiving. Ug niapil ta si Jesus ang iyaning dakong pasalamat ngadto sa Dios nya misalmot kita. Atong ipadayag atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sulalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Atong pangajion ang usa ka nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy ug kabag-uhan. O Ginoong Dios, among magbalantay dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw ni ining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon, nagpaubos o nahugmo sa nahisalaag na karnero nga nahug sa bungaw. Mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabuk, nagatuaw nga malingkawas. Gikan sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunag diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias nalubong dito sa lapok sa Atabay. Uban sa mahimos hinulsulong kasing-kasing, nagakupisal kami, o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruk. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasayloa kami, o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan,
pinaagi sa pagsuborno nga sa mga tig-areglo o tigpatuman sa trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat o mga donasyon gikan sa mga nangawat o mga nagpahimulos, pinaagi sa pagtabon sa inustisya diha sa pagkahilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy nagdumala sa among katilingban. Kitang tanan, kaluy-i kami o Dios, sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo, apan ang dugang kadautan mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon, iskandalosong budget insertions, mga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan, gimaumao nga mga infrastruktura ug nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag usa ka adunahang nasod nga nalunod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon pinaagi sa pamulitikanhong binayran. Kitang tanan, kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan magpahiubos sa ilang mga kaugalingon ug magaampo ug magpangita sa akong panagway ug mutalikod sa ilang daotang binuhatan, ako gikan sa langit magpatalinghog kanila ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo nga gisugo mo kami, sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an og paglaom, kay gimugna mo kami, O Ginoo. Dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami ug gisuluban og bag-ong pagkatawo diha ni Kristo. Kitang tanan, umari ka, Espiritu Santo, bag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhia kami dinhi kanamo ang patinagdanon ug pagkamaunongon, pagkamaluluyon ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod og usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw og kamatuoran, kaangayan ug pamaunguron. Kitang tanan, Ginoo, kaluy-i kami, Kristo, luwasa kami, Espiritu, bag-uha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Manglingkod, awit sa paghalad. Tanggapin mo yaring aming
Pagampo kamo nga kining ako ug inyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Ginoo dawata ang among mga pagampo ug gasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug pagigugma. Ug himuang nga kining Eukaristiya magdala kanamo nganha sa imong himaya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayog mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahum sa imong pagkadios. Apan mao imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos di ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo, among Papa, ni Alberto, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Amahan, gamiton ta ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Jesus. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang gahom ug
Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Apan ipamulong lamang mamaayo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. Uamahan nga gamhanan, ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Diyos nung kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa atong padayon nga paghalad mga pagampo alang sa padayon nga nag-recover tungod sa naigo sa linog, padayon sa kog mo imbitar ninyo nga ang padayon man sa pagdawat ang atong Cebu Caritas, no, hatag paglaom ang drop-off station na adiha sa San Carlos Seminary College. So sa inyong in-kind or cash donations, pwede kaayo ninyo na siya. Usa sa mga options ninyo kana diha nga drop-off station. Again, dili lang ni kausa nga pagtabang kay kinahanglan mangyod i-restore na mga nga guba og nga bungkag nya ang ilang pagpadtukod ug balik sa ilang panimalay ingon man ang mga simbahanan sa far north dili man gyud inana kadali. Panang inyong ginagmay nga tampo dako na jud ikatabang. Hatag paglaom programa sa atong Arsobispo sa Sugbo, Archbishop Abet Uy, gipaagi sa Cebu Caritas. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Duko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ginoo, panalangini ang imong katawhan ug pun-a sila sa kadasig. Liguna sila sa imong gugma aron magbuhat sila kanunay sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magpasalamat kayo sa Panginoon na siyang lumikha ng lahat ng bagay dito sa mundo. Siya'y gumawa ng buwan at mga bituin upang magbigay ng liwanag sa pagsapit ng dilim. Salamat kayo sa Salamat sa Kanya ng lahat ng biyaya at awa. Siya'y gumawa ng buwan at mga Purihin ang upang magbigay ng liwanag sa pagsapit ng dilim. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family. Discover the